MN Drama presents Handumanan Sa Ka Awit. Ano pa da sayang kaagi karon? Mao kini sa kababay nga taga Cebu City. Ang atong tatampo nagdasangan nga Mera. Recorded by X Thunder Gaming. Niyan ako sa amo. Thank you sa paghatod, babe. Anything for you, babe. Basta manito man iya, mahal kita ka. Mahal sad kayo, tika, babe. Mulakaw ka? Yes, ma. Anniversary naman ni Josh. Aw, o di ay no. Maglakaw mang giday mo no, kada anniversary ninyo nak no? Oh, ma. Taod-taod naman sa di ay mo. Since high school pagod mo, hangtod na lang nga naa mo trabaho ron. Odsa man, wa pa mo'y planong magpakasal? Magisgot-hisgot naman ni Ana, ma, pero mo yung mong focus ron nga magtigom lang una. Sakto sad. Sakto sad na, anak. Excuse, ma, ha? Si Josh nanawag. Hello? Babe, Mira, sorry ha. Sa sunod na maglakaw. Busy kay ko ron. Di pa biyan akong trabaho. Mao ba, babe? How about ato na di ka sa inyo ni gabi eh? Ayaw na. Kaya ba say, magabihan pa ito. Sige. Next time na lang. I love you. Bye. I love you too. Dili madayon inyong lakaw, nak? Busy ko no siya, ma. Unya, ka nakailis naman ka. Magkikita na lang ko sa akong amiga nga si Claire, ma. Kagwapa gud nato ron. Anniversary na mo ni Josh ron. Supposedly, maglakaw unta mi, pero busy ko no kayo siya sa trabaho. O niya, nugod mo sa akong outfit nga, dali na ko ilaag. Mong ikaw na lang akong gitawagan. Mao di ay. Mayo gani kay rest day na ko ron. Mauligi. Pero best, dili ko pwede magtukay ha, kay nasabi ako'y commitment ron. Ay, subyaan ko ni mo din, hi. Manglood niya akong gikasabot ba? Mao ba? Sige, Claire, okay ra. Kalit-kalit man sa ako pag-invite ni mo. Next time, kung mang-invite ka ni kanako, kanang ahead of time, okay? Sige. Ay, permi naman ang busy si Josh, oy. Wala naman kasi time na ako. Murag lima nakabuko kong text niya today. Pero until now, gabiin na lang. Wa pagyapon siya i-reply. Si Josh. Babe, sorry. Akong na-silent akong phone. Wa ko makabantay nga na text day ka. Akong tawagan, be. Hello? Hello, babe. Di ko doon mo. Saan pa kayo dali? Hello, Josh. Take ka na. Bye. Gipawang ni Titso. Nagtag siya. Dili ta magtungog. Sabak kayo. Na ako's diskuhan ron. Nilaag siya nga. Uwa magpahibaw na ako. Permi na lang siyang busy. Mula ang magkani siya nga dili mananghid na ako. Dili mo ka na siya yung anak sa una. Day, ayok palapi eh. Watas imnanan ha, ni atas kapihanan. Ribong na lang ang mga tao nga mula pa din sa tungtungod ko na unsa ka. Sakit na kayo kong dugan, Claire. Pila na may kabuhan nga ingon, ani. Og pila na sa kabuwan nga nagsige kag hilak. Pero hindi naman na mo siya buwagan aron mausar ang sakit. Kasi nga ana wa na siya klaro nimo. Pero mahal na ko siya. Ang pangutana, nasuklian pa ba og tarong imong pagmahal ngadto niya? Claire. Recorded by X Thunder Gaming.
Ikaw, no? Sa tinuod lang? Nang luod na ba ko nimo? Mahinumdom lang ka na ako kung dili mo okay si Josh. Pero kung okay gani mo, wasad ka. Dili ka mo chat na ako. Dili ka magparamdam. Pero ako, every time nga nakinahanglan ka na ako, naadayon ko. Sorry na, God. Wa man si kay uyab, God. Pero dili uyab akong kinahanglan. Ikaw, amiga ko ka. Mura nag-igsuon ang akong tanaw ni mo, day. Usa pa, naibaw baya ka ha nga. Ako na lang ugang akong papa mo inaa. Only child baya ako. Ya akong mama, few years ago, patay na. Day, sabta lang sagod ko. Ambot ni mo, eh. Basta lagi, kung ma-okay na sa mga ng Josh, unya ako na siya magkinahanglan ni mo. Dili gani ka mo to nga, mangluod na gyud ko. Day, Claire. Here. Flowers for you. Milagro kayo karon. Na-realize mo na ko nga late nga dako kay ko pagkawang mo. Maong niya ko. Namawi. Mao ba? Mira. Sorry ha. Sorry sa tanan. To be honest, nakalitan kay gusto ko nimong kausaban ron. Dili mo gud kay ingon anak sa una. Naibaw ko. Nanay na nga napasakitan ng giti ka. Maong niya, pasagdi ko nga mamawi na mo, okay? Josh, Isa mo na. si Claire nanawag na ako. Pwede ba unya na? Karon na ba ito nagkuyog balik? Gusto kong way samok na to. Husto ka. Ay, noon, masabot naman sa dis Claire. I-silent lang yun ako kong phone. Sige. Nalipay kay ko nga na okay na mi si Josh. Abi ka na ako nga magabuwag mig dayon. Oh, uy. Kadagan mag-miss calls kay ka ni Claire. Ako siyang i-return call, B. The number you have dialed is either unattended or out of Dili coverage man area. makontak. Please try your call later. Wa baka tumang luod na ako. Sa may sige tawag mo? Di ba ang kabisi ko? Wa na magkay tawag-tawag na ako. Wa na sa ta magkita. Gusto lang kong mangumusta ni mo. Busy ko, Mira. Di ka makasabot. Sorry, babe. Sige. Text lang unya akong dili na kabisi. Abi na kong mausap na si Josh. Umamawi na ako. Pero dili man di ay. Nagkadugay. Mas nagkagrabe man. Bugnaw na kayo siya na ako. Unya, permi na lang siyang saputon. Dili na sana ako makontak si Claire. Di ba ako nagluod dito siya na ako? Pila na kabuwan nga wala ko'y balita pa ba? Hindi ah. Oh, si Josh nag-text. Sorry kung gisapot-saputan di ka. Pero Mira, I need to talk to you in person. Magkita ta after na ako din eh. Oh, bahin sa unsa ka ha? Kung unsa may gusto nimong isulti na ako, isulti na. Di na ako maglangay pa nga. Pero, Mira, undangon na yun na to. Di na ako. Josh, Di na ako happy. And kay ba akong wala sa dako mahatag ng mong kalipay. I-deserve mo. Mira, sorry. Pero gusto ko nga ako lang sa kaugalingon ng akong nauna-on ron. Tingali na baguhan ko sa kalibutan nga wa ka. Doon ay mga butang nga gusto na kong buhaton nga ako ra. Nga din ako kinahanglan pang manangit mo. Josh,
Sukad sa high school pa ta. Pero may nakita ang magsigikuyog. Og, to be honest, apulan ako. Sakit para na ako tungod kay di ko gustong pasakitan ka. Pero, the more nga ako ni padukayon pa, mas masakitan lang tika. Josh, Sorry, Mera. Sorry. Nak, walo na katuig sukad nga nagkabuwag mong Josh. Wa pa gyud kay planong musod og laing relasyon? wa pa may nasaag, ma. Naay mga nanguyab pero dili ko ganahan. Sige lang. 30 pa man sad ka. May kahigayunan pa. Pero unta, ayaw pala binak ha. Kung kinahanglan nga mula aga, sige. Buhata aron malingaw ka. Salamat, ma. Ay, mag-Facebook na lang ko, be. Huwag mo kilingaw, eh. Oh, si Claire? Uy, active na di siya balik sa Facebook. Oh, wait. Engaged na siya? Ala! Tanawon ko na natubihin sa iyong pamanhon nun. Ay, taod-taod na gid nga hawa ko'y balita pabahin niya. Oh. Si Josh? Si Josh ang fiancé niya? Brown guilty eyes and little white lies. I could keep you. Wa ko makasabot sa kong gibati sa dihang ako nakita. Nga kaslunon na di ay akong long-time ex-boyfriend nga grabe kong nasakitan nga dos sa akong best friend. Nasakitan kiko sa akong naibawan. Kani, nagsaan kong message sa akong best friend nga si Claire og ni congrats ko. Pero igo ako niyang kisin. Og didto ko mas nasakitan. Kaya ang best friend nako nga mura na nakong igsuon, mura nagwa makailan ako. Mura bag, dili na ko parts iyang kinabuhi. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita may higalan kaagi ni Mira nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang ipangayo awit nga nagalahan. Traitor. You betray.